Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang hinumaan na kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon atong hiusahon ang atong mga katuyuan, ang atong mga pag-ampo, atong ipaabot ngadto sa Dios nung bata, ang Senyor Santo Niño. Padayon ta mag-ampo sa atong mga kaigsuunan na biktima sa mga katalagman na atong nahiaguman. Aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga Misa, makinusol kita karon sa atong mga sala. Kaliyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ata kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo, sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Imo ang mahubad unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan. Ug mosalig unta kami sa imong saad, sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo, ug makahimo kamo pagtuglo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang, nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios, sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus, sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nagalagad ako, ingon nga pari, aron pagwali sa maayong balita, nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo, dawaton sa Dios, ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako og isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo, pinagi kanako,
aron paggiya sa mga dili Hudiyo, sa pagsunod sa Dios, pinaagi sa mga pulong o sa mga buhat, sa gahom sa mga ilhanan o mga milagro, o sa gahom sa Espiritu. Busa, sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem, paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit, diin wala pa ikasangyaw si Kristo. Aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Sumala sa gingon sa kasulatan, makakita katong wala sukini bahin kaniya o makasabot kadtong wala makadungog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo o sa kabag-ong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat, ang iyang tuong kamot, nakadangat o kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy o sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayeg. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghata ug kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo baanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Dihay usa ka dato nga may piniyalan ug gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo.
Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawao naman ako sa akong agalon. Unsa na may buhaton ko? Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton. Aron kon papahawao na ako sa akong trabaho, may maganghigala unya ako nga mapasaka kanako sa ilang balay. Busa, iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana. Mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod ug kalim-an lang ang isulat matod sa piniyalan. Ug giingnan niya ang usa, ug ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat. Miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya ang mga tao nining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao na iya sa kahayag. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw, kung dili nato masabtan ang background niini, masayop ta sa pagsabot. Dinhi ato ang nadungog ang sugilano ni Jesus ngadto sa iyahang mga tinun-an. Mahitungod sa usa ka piniyalan. Ang mga dato niadtong panahona, dili sila mo'y modumala sa ilang katigayunan. Mangita sila kasaligan. Kining gitawag og piniyalan. Apan nakadungog ang agalon nga giusik-usikan lamang sa piniyalan ang iyang katigayunan. Busa sa walay langan iyang giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi ko og husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Wala mudumili pag-angkon ang piniyalan kunon sa iyahang nabuhat. Wala siya mangutana, isa may nagmarites ni mo, sir, nagiusik-usikan ako imuhang katigayunan. Diin mo ka ng istoryaha. Ang iyang gihuna-huna, papahawao naman ako sa akong agalon. Wa na unya ko'y trabaho. Di ko makahimo sa pagpangalot og kanal. Kabugat niya ng tabahua. Di pod ko makahimo sa pagpakilimos. Kauwaw anang buhata. Nakahuna-huna siya, kini ang akong buhaton. Gipatawag niyang utangan sa iyahang agalon. Og gipangutana tagsa-tagsa. Ikaw, pila imong utang? Ang usa miingon, usa ka gatos kataro nga lana. Iyang giingnan, ayaw isulat diha nga usa ka gatos. Ato-ato rani, 50 lang kataro ang isulat. Ikaw, pila imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Ayaw isulat nga usa ka libo. Isulat diha, ato-ato rani,
800 lang ang isulat. Iyahaning gibuhat aron kon wa na unya siya'y trabaho, dunay mga tao nga mopasaka kaniya tungod kay nakautang gikan kaniya og kabubuton. Kamao. Ug mao na nga matud pa ni Hesus sa iyahang sugilanon nga gipaambit ngadto sa iyang mga tinun-an, ang agalon niining tikasan nga pinayalan nakadaig kaniya. Ya mo niya to ang klarohon nganong gidaig siya sa iyahang agalon. Kung di to maklaro, masayop ta sa ato ang pagsabot. Gidaig siya sa iyang agalon dili sa iyahang pagkatikasan. Kay ang tao nga tikasan, dili gyud angay nga daygon. Nabagod nato dinhi, kung tikasan, moingon ta sa nagtikas nato nga, salamat ha, kay mo gyud kong gitikasan. Usbaon niya, kay magpatikas gihapon ko. Gidaig niya ang iyahang pinayalan, dili sa pagkatikasan, kundili tungod sa iyahang inantigo nga buhat. Unsa may iyang inantigo nga buhat? Doon na siya'y panglantaw, doon na siya'y plano, doon na siya'y vision, doon na siya'y foresight. Dili biya tanang tao na aniining mga butanga. Kung wala tay vision sa ato ang kinabuhi, kung wala tay foresight, dili gyud ta makapangandam sa unsay angay sa umaabot sa atong katilingban, sa atong kinabuhi. Gamay ra ang adunay ingon ni ana nga kinaiya og hiyas. Mauna nga ang agalon niining tikasan nga pinayalan, bisa nakahibaw siya nga gitikasan siya, pero nakadaig siya sa iyahang pinayalan. Matod pa ni Jesus, kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Mga igsuon, likayan nato ang pagpanikas. Kay kanang mga tao nga tikasan, maayo nang ipada sa baha or ilubong adto sa mga nalungag, sa mga sinkhole, no? Tungod sa linog. Dili angay daygon ang taong tikasan. Munang likayan nato ang pagpanikas. If you are given an opportunity to serve others, use that opportunity to do good. Kung tagaan ka gahom, ayaw gamita ang imong gahom para sa imong kaugalingon sa pagpanikas, pamintaha sa uban. Kung tagaan ka gahom, gamita na aron makatabang ka sa imong isig katawo. Matud pa, ang bahandi nga dunay kapuslanan sa sunod nga kinabuhi, dili ang atong natigom para sa atong kaugalingon, kundili kanang atong natabang para sa uban. Mauna ang bahandi nga walay makakutkot, walay makakawat. Magtigom ta ni anang maong bahandi alang sa kinabuhing dayon. Kung maantigo ta mangandam para sa ato ang retirement, para sa ato ang kaugmaon, para sa ato ang pamilya, mas maantigo unta kita maghuna-huna og magplano unsa ang makaluwas, unsay makatabang kanato aron makakab-o ta og kinabuhing dayon uban sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Klarohon ako, dili ang pagkatikasan mao ang gidaig sa agalon, kundili ang panglantaw
ang kaantigo mudumala sa iyang buluhaton sa iyahang nga piniyalan. Ang punto ni Jesus niini mao nga, kung maro ang mga tao nga kalibutanon, kanang maong kamaro or kaantigo, ato nang i-apply aron kita makabaton og kinabuhing dayon uban sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Agig pagtapos, yun ako ipaambit nga sugilanon nga ako ang nasugatan. Nahitabo kini dito sa Zimbabwe. Usa ka bangko gitulis sa grupo sa mga tulisan. Pagsulod sa bangko, miingon ang leader sa mga tulisan, "Don't move. The money belongs to the state. Your lives belong to you." Mindsetting ba sa mga empleyado sa bangko? No? Ayaw nyo panalip din ng kwarta, kaya di na inyo ang inyuhang atimanon, ang inyuhang tagsa-tagsa kakinabuhi. Why nilihok? Pulos ng hapa. Paghapa sa usa ka teller, nakita ihang sampot og miingon ang tulisan, "Please be civilized. This is a robbery, not a rape." So, dini makita nga ang iyahang focus, pagpangawat gyud, dili pagpahimulo sa unsay makita sa lawas sa usa ka babae. Mao nay gitawag og being professional matud pa. Paghuman sa pagpangawat, pagpanulis, ang mga tulisan nanguli sa balay nga ilahang giabtan. Ang batan-on nga tulisan dunay master's degree, miingon sa leader sa mga tulisan nga grade 6 ra in town ang nahuman nga, "Big brother, let's count how much we got." Ug miingon ang pangulo sa mga tulisan, "You're so stupid. There's too much money. It will take forever to count. Tonight, the TV news will tell us how much we stole." Maghuwat lang sa balita. Karong gabi inigbalita sa TV, sa television, sultian rata, pila ni ang atong nakawat. Mao ko na gitawag og experience, no? Nga labaw pa kaysa ato ang nakatunan gikan sa eskwelahan. Human ni biya ang mga tulisan sa bangko, ang manager miingon sa supervisor, manawag tag pulis, pero miingon ang supervisor, "Wait, let's take $10 million from the bank for ourselves and add it to the $70 million we've already embezzled." No? So, kuha sa tadaag $10 million para sa atoa. Ipuno nato sa atoan ang nakuha nga 70 million na atoan ang nakuha daan. Ingon pa ang supervisor na mas maayo gani kung naay tulis kada buwan. Mo giingon nga sakay sa panahon ba, taking advantage of disadvantageous situation. Pagkaugma, nadungog sa balita, the news reported that $100 million had been stolen from the bank. Ihap sa mga tulisan lang nakawat, 20 million raman, di man 100 million. Suko kayo ang mga tulisan. Matud pa nila, "We risked our lives and only got 20 million. The bank manager took 80 million in an instant." So, matud pa nila, mas maayo gidi ang edukado ta kaysa tulisan rata. Mas labaw yung makawat ang mga edukado kaysa mga tulisan. Meanwhile, the bank manager smiled, relieved that his stock market losses were now covered by the robbery. Mga igsuon ang pangutana, kinsa gyud ang tinuod nga tulisan o kawatan? Kamo nalay tubag ni ana sa inyong pagpamalandong.
Usa ka nasudnong pagtuwaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuwaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Midagop kami kanimo karon na paubos og nahugno, samag na histalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalak-ong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuwaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa tabay. Uban sa mahinusulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinagi sa pagtabon sa inostisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahotayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, ug bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabusog pundo halang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimawmaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan, nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka dunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, kiingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga papaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadan og paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, pag-uha ang panagway sa kalibutan, pag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi o sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagka-matinagdanon, pagka-maunungon, pagka-maluluyon, ug walay sukod nga pagka-mahigugmaon. Itugod nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamahan mo kami sa pagtukod o usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, o kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinangga nga nasod, nga na sa imong mga kamot. Amen. Ngayagsoon pag-ampo kamo, rag ako gag iniyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan,
makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini mong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang agbatarong gayud magpasalamat kami kanimo karunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa mong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo. Uga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, nga Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Dai ko nang nagaanli sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Ibikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanang, si Kristo balikan. Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalat kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa ibuong kalibutan. Ibu ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Inumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara sila ang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imuha kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose ang bana, uban sa mga apostoles tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kay lamay ikaw nga daygon ug gamay ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Yatagan kaniya makagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Kaya magampo kita samahan itong gamito ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian ng gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan. Ug sa ibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kanito pakita ang timaan sa atong pag-inigsunay, panagdait. Panagdait, peace, peace. Panagdait, peace. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, atagi kami sa kalihina. Mga igsoon, kinimong korderos sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ning Eucharistia ug bag-ong kalauman. Imo ang imong mga mahigugmaong kahong magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo. Ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.